Good morning, good morning, good morning. So, karon mga ma'am sir, magisigot na po tao kanang kasinatian pagsulay sa tuang kinabuhi. So, ikaw karon nga nagsimba o nagalagan na sa tunggoy na Dios. Sa tinuod ta nga nangalagad sa tunggoy na Dios. Sumapil na to o masinati na to ang pagsulay sa tuang kinabuhi tungod kay nga naman mga ma'am sir nganong mapil na taog mga nganong maato nang masinati ang mga pagsulay sa kinabuhi tungod kay na naman ta sa Dios. So sa una lahi ra no atong kuan na to og base sa una katong wala pa ta nang alagad sa Ginoo bisan kabalo ka nga pagsulay na to imo gyapon gibuhat dayon imo gyapon gitiwasan dayon mura kag wala ba sa imong nahuna mura wala ra ano ra gyud ganang ginabuhat nimo abi kay pareha nang naguol ka. So ang sayang gibuhat mantok dito sa mga ilimnon mainom-inom ka pagkahubog nimo mahawasan tod ka pero pagka wasan nimo sa imong kahubog napun-an pa rin problema wala ra kasi mga hanto di ay ang mga tao kanang wala Ginoo pag mapuno na sa problema maghikog na din sila ma-depress na din sila pero kini ang kanindot mga ma'am sir pag once nga na kay relasyon sa Ginoo ma-appreciate din nimo ang bisag gagmay ra kay nga problema ma-appreciate din nimo din mahibong ka nga dili ka mabalaka unsay imong gibuhat imong gitugyan sa Ginoo no ang tanan tapos mawala ano pa ilain na problema sa kinabuhi. So nganong dili man kita nganong makasinati man kita mga pagsulay mga problema sa kinabuhi. Ingnon ko kamo mga ma'am sir ang pagsulay sa kinabuhi mga ma'am sir mura na siya og lamas sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ibutang tag sa atong pag-alagad sa Ginoo ibutang ta nga galuto ta once gali nga galuto ta wala gyud lami kung walay mga lamas wa gi last ay kay pamanaan imong nilutoan. So inana ara na nang sinati kag mga pagsulay kay ikaw karon nga Kristohanon o nangalagad na ka sa Ginoo anong mo sinati kag mga pagsulay tungod kay gusto sa Dios nga mo strong pa ka gusto sa Dios nga kanang mo kumbaga mulaho mo dot pagit sa una mo dot pagit sa atong pag-alagad sa Ginoo diha na sukdon mo kita gyud sa ato ang pag-alagad sa Ginoo kung asar ko murag si Job ba daghan kay mga kasinatian nga iyang naagian nga namatay pa yang 7 ka anak surot pa tanan niyang mga kahayupan surot tanan then nagsakit pagit siya nga pinakalala nga nalata ang iyang tibok lawas giulod na siya giulod tanan iyang lawas. So antod ang iyang pagtuon ni Job wa ginawala samot na ginaan siya sa iyang asawa pa jud na tungluhan na imong Ginoo ginaan pa siya nung dako pa makipagsalig bisa ginana imong gibati imong sitwasyon wa gyapon nawala ang pagtuo. So unsa gitubag ni Job magpasalamat lang badayta sa mga kalipay nga atong nagiyan dapat pati kasakit nga atong nagiyan ato pong pasalamatan tungod kay ana ang kinabuhi sa Kristohanon nga inaana ang pag once nga ang musinati tag mga problema ato lang itugyan sa Ginoo kay siya ang musulbad sa tanan siya ang mahatag sa katubagan sa atong mga problema. Muna nga ikaw karon nga naman kay mga problema daw sawaay lang gud
katawa lang pero ay lang katawag ka ng ikaw ra isa kay murag lahi na di na mao. Una, di lang kita padala sa to ang mga problema kabalaka mga ma'am sir. Tulong ginang itugyan sa Ginoo. Kay sa panahon nga imong gidawat siya kaniadto ingon pa siya kung sa diyang nagtuktok ang Ginoo sa imong kasing-kasing then tapos imong gipasulod unsa iyang saad ingon siya nga kung imo kong pasudlon sa imong kasing-kasing andam ko magsalo sa imong mga kasinatian. So ibig sabihin mga ma'am sir, pag once nga natay mga problema sa iyang gisaad andam siya makigsalo. So ang pasabot ato mga ma'am sir nga ang pakigsalo mutabang siya sa atong mga pagsulay, mga kasinatian, tanan-tanan nga mga needs sa ato ang kinabuhi. Andam mutabang ang Dios. Tungod kay na naman ang Dios sa imong kinabuhi. Muna ang dili ta mabalaka. So na may panahon nga mabalaka ta pero ato rang mahuna-unaan sa unahan nga wala ditay arang mabalaka tungod kay naa ang Dios na mosulbad sa tanan, naa ang Dios na mohatag sa tanan. So kana lang ang ako ang tip mga ma'am sir ato ang pag-alagad sa Ginoo. Boring kayo kung wala kay pagsulay. Kung wala kay pagsulay wala pa namin sa iyong sa amin diya. Kung wala ka na kasi nating pagsulay pa namin kay basin dili na mao ang imong gialagaran. So kana lang, God bless, I love you all. Pakishare ani mga ma'am sir para daghan pang makahibalo nga ang pagsulay diri nato sa kalibutan normal ra na no. Ano lang, God bless, love you all, bye bye.